Gipasalig sa Davao City Police Office nga siguruhon yun nilang mapriso ang madakpang mga suspect sa kasong rape. Giawhagsab nila ang mga biktima nga dili mahadlok o sumbong o mubarog sa iyang katungod aron matagap ang mga suspect. Base sa record sa DCPO, nagkaubos ang ihap sa kaso sa rape sa Davao City sukad niya tuig 2020 hangtod karong tuiga. 170 ka kaso niadtong 2020, 152 sa milabing tuig, samtang 8 ang natala sa WCPD ikan Enero hangtod Marso 2, 2022. Sumala ni Police Major Maria Tereseta Gaspan, ang spokesperson sa DCPO, ang chief sa WCPD, ang pag-ubos sa mga natalang kaso sa rape sa syudad tungod sa pagpalapad sa ilang advokasya, hilabi na sa information operation sa mga komunidad kauban ng ubang ahensya sa gobyerno. Some of these cases kasi are repeated sexual abuse, others are late reporting because some of the victims hesitant sila nga mo report because they do not want to be placed into humiliation or ridicule. Ang kampanya sa DCPO Batok Rape gipaabot hangtod sa mga komunidad o ginapasabot kung unsa ang angay nga buhaton o posibleng dangatan sa mga suspect. We have strengthened our advocacy especially on that matter nga isa nga nakapahatag og empowerment sa atuang mga biktima nga mo report dayon sa mga kapulisan ug sa mga authorities. Kay nakabalo na sila nag-increase ang level of awareness nila, nakabalo na sila karon kung asa mo report o nakabalo na sila nga dunay gobyerno nga mutabang kanila. Ang pag-ubos sa kaso sa rape sa Davao nagpasabot nga epektibo ang kampanya sa mga pulis. With that, we are giving the accurate reporting and og ang mga biktima niya na tanan niya nga kaso na file nato sa court, and then some of the suspects were arrested and others still at large, but paggawa sa warrant of arrest niya na i-implement gid na mo ang warrant of arrest para madakpan ang mga suspetsado. Gipasalig sa DCPO nga dili nila pasagdan ang mga biktima kay mismo ang lokal nga gobyerno nagahataw og psychosocial intervention ug mutabang sa pagpasaka og kaso pinaagi sa paghatag og legal counsel. Mas mapaspasan pa ang kampanya sa DCPO Batok Rape. Sanglit, gipelawom na sa Alert Level 1 status ang Davao City ug saktong natunong sab sa selebrasyon sa Women's Month. Eugene Hinuta, Newsline Philippines. Stay safe!